Sa karon na video, real talk lang gihapon ta. About lang gihapon sa atong talented na bandmates. Pag abot sa practice, nana ko'y background music. Among silingan nag-video ki. Kanang mag-practice na mo ba? Kanang mag-practice na mo sa studio. Siyempre, siprang yudaan sa mga kanta na to karon. Utok ba? Utok. Mga duha o tulok adlaw na siniprahay. Mga tulok adlaw, limpyo na. Nya, may na kayong sabot ba kung unsay to karon? Pina-text din ka sila ha? Bay, musta naman? Umana? Nya, muana din na sila. Umagsipra bay. Dali ramang kayo. Simple. Nya, ganahan na din kag-adto sa practice kay nakasipra na gubutanan. Nya, pag-abot na din sa studio, mutahan na din ka. Bay, musta naman? Umana? Ingani din na ilang reaction no. Unya, pagsugod na rin tokar. Kahibawa mo, kung kinsay una mo kalampag. Siyempre, atong idol, sa mandi ay. Ang drummer, unsa ganito? Pinangisi-ngisi na yun, aron ibigin. Dito pa day magsipra, kay DDI. Unya, ang gitarista, gasipra. Siyempre, gitarista good. Nagsipra lagi, pero yabo. Kung wala sa timing, dead string, sige kasangit. Ay na diya, ang na good. Ang bahista pod, nagsipra gihapon. Pero mao lagi, yabag, di mao ang chords. Diya na dayon. Magpares na din na silang duha. Ang yabag ug yabo, maglalis na din ang gitarista ug bahista. Diba? Bay, di ba na mao imong chords? Ingani mo gud ang chords oh. Ana po dayong bahista. Ingani mo gud akong pagsipra oh, ingani tingog. Maglalis na dayon kung kinsay sakto og chords. Unya ang drummer dayon ay pinahipi ra na skilled. Palaban din ang bahista. Unsa imong maingong drummer? Ana din drummer. Okay ra padayon ra mo diya. Padayon lang mo. Unya ang vocals, pinaka-idol. Tuara na skilled. Nagbid-bid sa iyang gidaan na chicks. Og nalingaw mo ani na video, please like or follow the page kanang nasa taas.